Kani kay taas. Tuwa Radam, mau na si Madam Greg. Ayaw og talo ha, kay parinter ata. Nabalitaan ako nga kaya nimong makita ang mga espiritu. Unsay gusto niyong may balaan? Naay sigig pakita sa among balay, pero wa mi kabalo kung ano. Dili lang siyang nakakita. Ako pod. Ayaw mo sa balak na. Ako na'y bahala, ana. Now watch me now. Karon, naanak ko'y lead. Malingpay na gid si Boss Ani. Yabag naman itong hanon niyo. Pwede mahibalaan na kung kinsa ginagagambala sa among balay. Kadali lang! Kadali lang! Pinaagi aning papel. Atong makita og mabalaan. Kung kinsa yung nagpakita sa inyo ha. Escaperete. Escaperete. I bet, jujuain. No, tutrupahin. Hoy, bet, uy. Para ka diha. Pwede na po siya jujuwain. Di mo na mao. Seryoso daw, be? Pasensya na. I cannot bet. Oh, di ba? Dili man. Seryoso ba? Mabay ba may tarong? Sorry. Mao na dyan siya. Mao na ni. Unsa man na? Si mo na, drawing? Dili. Daghan nag-standby sa inyong balay. Mga espiritu ni sila. Unsa man ang murag adlaw? Mao na ilang portal para makatabok sila. Portal? Unya unsa man ang karsada og mga tao diha? Kanang isa bata. O kanang isa white lady. O kanang isa kapre nga nagdalag beer. O kanang isa black man. Unya unsa man ang natumba? Ay, namatay tungod sa iyang kapalahubog. Unya unsa man ang nasa baba? Ikaw ang dahilan! Lalo na pakita sila! Sorry ma'am.
imo giday kong pagukod-kukod doon ha. Karon ka lang. Ipakapoy ko nimo ha. Karon ka lang. Ah! Kahit kita. Sam, okay ra ka? Wala, tita. Tara. Talawan din mo gabi iba. Sos, para po buwan na hadlok. Hadlabaw ra ba? Mga hadlok mo para ato kasisiw ato. Sorry kung kapgo, nutog po yung talawan. Kano mo kaayo ba? Bukaha, uy. Tanawa ning bataan eh. Bata pa gani, ibog-ibog na. Yun ana maging ang mga batanon karon dam. Ikaw ka way gawas-gawas. Dili na ko na siya ginapagawas, kaya ako nang ginaprotektahan. Ako pa ana nimo dam. Imo natugutan nga makauyab. Sige, pero dili sa ingon anak nga pamaagi. Ayang patakag sulod din hiya. Kadagan kag espiritu din hi. Espiritu? Ka naman mo da? Ito kong spirito. Kubay. Mutuog, kubay. Kita mo to gabi eh. Wait, hindi gito. Bay, bay, bay. Bay, nawala, bay. Hi, Sam din. Jerome po di ay. Dili ingon ana ang papanguyab. Kung gusto ka makauyab, naay balay. Pwede siya mamisita anytime. Ikaw, sa pamain mong gihula, pwede ra ka mamisita o niyang gabi eh. Gabi na. Tara manulod na ta. Ay, pwede di masita di diri. Ay, masita di kunyang gabi di ay.